Panalangin alang sa mga adunay diabetes. Mahigugmaong Amahan, magbubuhat sa langit ug yuta, dalaygon sa tanang takna ug higayon. Nagasimba ako kanimo. Palihog pasaylo ako sa tanan kong mga kalapasan. Hayagi ug guniti ako kanunay Amahan. Ayaw ako'y tugyan sa akong kadaot ug akong kadaot nga mahatag sa uban. Bisan pa sa akong mga sala, pasaylo ako. Ayaw ako biyahe. Mudangop ako kanimo karong taknaa, Ginoo. Aron iampo ang tanang adunay mga balatian sa diabetes. Ug gihangyo ko ang imong pasaylo sa panahong wala namo giampingan ang giimong gihatag nga buhing lawas ug kahalangton sa among kinabuhi. Pasayloa kami sa pagkaon ug pag-inom nga naghinubra ug labaw sa gikinahanglan sa among lawas. Sa pagkaon nga dili maghatag kanamo kahimsog ug kaayuhan. Ug sa dili pagkaon sa mga gikinahanglan aron mapadayon ang among kahimsog ug maatiman ang among kalambuan sa matag takna sa among kinabuhi. Mihangyo ko nga inta hikapon mo ang among mga mataglawas, atagi kami ug hingpit nga kaayuhan gikan ning balatian sa diabetes. Atagi kami og igong kusog ug katahos aron makontrola namo ang among kaugalingon ug di kami pagbuhat ug dili makahatag og kaayuhan sa among mga lawas. Atagi usab kami og kaligdong ug pagkontrola sa among mga kaligutgot, sa among mga kasuko ug kalagot, sa among mga huna-huna sa kahago nga among ginahatag sa among kaugalingon nga mao'y nakadugang ning balatian. Limpyuhi ang matag ugat ug selula sa among lawas, sa tanang bahin, sa tanang sulok ning buhing lawas. Gikan ulo hangtod lapa-lapa. Ayuha Ginoo ang matag ugat nga nabara, ang lawas nga dili na makapangsyon tungod ning sakit sa diabetes. Lig-una ang among mga tiil, limpyuhi ug ibalik ang kaayo sa among mga pagtan-aw sa among mga mata. Sa among mga kamot, sa among panghuna-huna, inaot kanunay kaming lagsik aron sa pagbuhat sa gikinahanglan namong buhaton sa matag adlaw. Ginoo, atagi og kaayuhan ang mga kaunoran na mo'y nagtabang sa pagmentenar o pagbalanse nga dili mohatod sa komplikasyon sa diabetes. Hinaot hikapon mo ang among pancreas, ang among atay, ang among tiyan, ang utok nga nagmandar niini. Ug sa tanang bahin nga nagtabang sa pagpadayon sa among kahimsog. Ug sa tanang gimbuhaton sa matag selula, sa matag parte, sa matag sistema sa among lawas. Gihangyo ko og usab nga pasayloon mo kami tungod kay nakalapas kami. Atagi usab og kaayuhan ang mga sakit nga gikan pa sa among katigulangan nga mo'y naghatod niini kanamo. Sa among kahuyang, sa lawas, sa panghuna-huna, ug sa among kabubuton nga nagtugyan kanamo ning sakita. Tabangi kami Ginoo aron makabuot namo ang kaayuhan nga hingpit ug kumpleto.
Tabangi kami nga magpadayon kami sa among mga gibuhaton aron pagtabang sa among mga mahal sa kinabuhi. Sa pag-alagad kanimo, sa pag-alagad sa among mga anak, sa among mga kapikas, sa among mga ginikanan, sa among mga kauban sa pagpanerbisyo, ug sa among mga taong among giserbisyohan. Lugwahi pa Ginoo ang among kinabuhi. Matagig kaayuhan ang among mga mata, among mga kamot, among mga tiil, ang among utok, nga dili kami malipong mawad-ag panghimuot, ug dili mawala ang tama namong panghuna-una. Libre kanunay kini sa mga bara nga makadaot o baghatag kanamo seryoso pa o grabe pang sakit. Ilayo kami kanunay Ginoo sa tanang delikado, sa tanang kadaot. Tungod na sayod kami nga kanimo walay imposible. Daghang salamat sa pagpaminaw sa among mga ampo. Dalaygon ka sa tanang higayon, among Ginoo. Amen.